Nunod sa subling pagkusog sa hanging amihan, nakasinati usab karon ang mga dagkong baho labi na sa eastern section sa Luzon ug Visayas. Dinhi sa Kabisayan gipaubos karon sa gale warning ang eastern coast sa eastern Visayas. Gawas sa gale warning, masinati usab ang mga pag-uwan-uwan sa eastern Visayas nunod sa presensya sa shoreline kun ang panagtagbo sa hanging amihan ug sa init nga hangin gikan sa dagat Pasipiko. Dinhi sa Central Visayas, maayo rang dagan sa panahon nga masinati. Gawas lang sa pagpanag-om ug daklit nga mga pag-uwan. Okay ra ang atong weather Central Visayas. So generally for weather, so until this 3 to 5 days, wala sa tan nasigpata na possible na dagko na weather system na ka-apekto sa central part of Visayas. So expected nato kini mga patak-patak na hinay na mga pag-ulan.